si Maring silang balay, no? Maningil na po ko sa utang ba? Di man maghuna-huna siyang utang. Dugay na kayo to ba? Murag apiki ko ani ba? Magpakaulaw lang. Magpaluoy-looy baya mangutang. Sus, di palang Maring. Di jud ko magpahiram. Pasalamat siya. Pero sige lang kay adtoon na ako to silang balay, be. Oh no! Naa kahit tao silang balay, no? Murag mingaw man. Pag-apiki na po ko ani ba? Akong sistingag ayo, be. Patay! Naay naningil! Tan bataan eh! Kisa na po kayo giyotangan ni ba? Bria! Yan ako dire! Kisa ba na naningil? Ya, tabagi sa kubek eh. Naningil si Maring. Sige, sige! Musibat ta! Ito si kwarto ka! Ayo! Tay, naana si Maring. Ayo! Maring, gawas dira! Paningil na siguro ni ba? Naglagot na ko ba? Mag-isa ka to, na imong utang! Nakaplano mabayad, wala! Kung di ka mo gawas dira, paparangay ta ka! Tay, wala, biya ko'y kwarta! Saon man ako niha? Maring, gawas niha ba? Tay, magawas na siguro ko ano kay nasuko na si Maring. Hoy, Maring, kamusta? Kumusta gihapon? Isuha pa nimo? Imong atang babayadi na. Naglagot na ko ha. Ayuhot na akong pasyensa. Sin ma-high blood ko na. Dila rin may abod nimo. Pahurot pa di na imong pasyensa. Kaya pa'y maningil, ikaw pa'y pasoko-soko. Lisad pod, ikaw may nangutang. Huwag masuko di ay. Maningil, maningil, dili pag masuko-soko. Pubayad, manggod ko ba? Ayaw na ko kasuke. Paglagot ko ning ana ba? Kana biton maningil, isog ka ayo. Pagkulat ko bayaran. Ikaw pa'y mangutang, ikaw pa'y masuko. Gaya yara ng naong nimo. Ayaw pag inana. Kung mag-inana ka, ayaw. Watsug kay otok ba? Daon sa liit ka Maring. Utang di ay ko, gulay utok. Kamita po ng utok nimo. Mindset ba, mindset? Common sense daw, Maring. Ayaw pag binugo ba? Tigulang naman ka. Daan naman kay buot. Nano di ay, unsay ay gusto nimo? Unsay gusto na ko, kwarta. Maula, naong kikag kwarta. Kita kag day kwarta now. Naango na siguro ka. Ikaw may nangango. Wala juga kasabot ba? Kahi juga gotok ba? Di na ta magisgot ana. Basta imong utang bayade. Ayaw lagi kalabala ka kay dili ko musibat. Paghulat ka na kay kuwasan ako. Lakaw. Dugaya sudlan ta ka dararon. Mag-ihap kog tulo ha. Kung di ka mo gawas kay sudlan ta